karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon, panugon. Pahawa des pultahan. Dili. Unsay dili? Mao na ning higayon nga gipaabot ko ila. Mao na ni. Buhi ko, Joel! Dali! Buhi ko! Dali! Ganun buhi ka ka? Ha? Ganun buhi ang ka? Nga mao naman niya ang higayon nga akong gipaabot. Bisan na sa udautan ka gidi ay! Di parihas na mas Madam Lily! Doon na magitago ang kasalbahis! Ayaw na lang balibari pa ila. Kita ang angayan nga makasunod sa katigayunan ni amahan. Tungod kay dako siya utang sa akong amahan. Sa lagi panulti mo! Buhi ko! Dili lagi! Ay pagluglot ha. Andam kong mga sawa ni mo ila. Ug ihatag ko ang tanang makalipay ni mo. Si Eric ang akong gibahal! Salbahis ka! Buhi ko! Igit! Salbahis ka! Ayaw na pakita na mo! Balik na rin! Kasakit sa kung kuhan nga naigo sa iyong patid. Ay! Dili mahi mo makaikyas ka ila! Dili! Daan pagyud ko. Salbahis gidugutok si Joel bisan ng saon. Dili may mo lang pusis na utan yung tinguha na ako. Ila! Dili mo makaikyas ako! Ayaw pag-ago-ago sa pagtagan! Nakasunod dis Joel na ako. Musuot ko ng baga-bagang duot ng kakawyan. Ila! Ayaw na lagi tagan! Tagalungan! Ako ka lang ila! Salbahis ka, Joel! Salbahis ka! Aray! Kasakit sa kong tiil! Sa maning nakasangit sa kong tiil! Sa maning akong nigdaan! Mura maning kahoy! Aray! Bulag tabla! Natabunan siya sa dahon! Ila! Dili ka makaikyas ako! Gawas na lang diya sa mga kitaguan! Na, wa na mga dahon. Gahong kini nga gitabunan. Ila! Tabon gid sa gahong naihandol. Ako ng birahon. Ila! Gawas na sa kakahuyan! Dunay na kong bitin diya! Nagkadulang tingog ni Joel. Ablihan ko ni. Ila! Hagdanan ka na paingon sa ilawom sa yuta. Ila! Samig ka paingon ka na maong hagdanan. Ila! Tangis kong magmahal, Ila! Ano si Joel? Ha? Manaog ko. Anay ko tago din is gahong nga may tabon. Ihinay ko lang din akong sira ang tabon. Ano dili makabati si Joel. Ila! Kangit-ngit. Ela! Ela! Dini magito siya ni suot ganina da. Dinig yung dapita. Wa na siya musubay og dan. Ela! Ela! Dunay dakong mga bitin ining dapita, Ela! Mo na inungdan nga dili kini pasudlan ni amahan. Ila! Ay kung pasok ka ha, Ila! Ila! Ay kung palaguta lagay! Dili lang unta siya makabantay ni akong gitaguan. Dili lang unta. Naglagot ako ni mo, Ila ha? Naglagot ako! Salamat kami palayo na siya. O niya na lang kung taon-taon mo gawas gikan din eh. Unsa man ang saba? Mura man og dunay nagdukduk sa ilawom ining hagdanan.
ginagdukduk sa bungbong. Unsa man ka na. Basin uga. Doon mga bitin nga naa sa ilaw mining luwag. Gawas na lang ko. Kinahanglan magkabiya ko ining dapita. Ni anak ko sa kakawian. Makita ko ng mansyon. Joel! Si Wilma ka nang naas kakawian. Nangita ni Joel. Joel, ayos na! Oh, Joel! ano nangita mas lang Joel? Oh, misuot sa kakawian. Ella! Si Ila nasad ang ilang gipangita. Kung mauna, ni ana si Ila ug naas kakawian nga gidilik na sudlan. Madam, tuwa tingali sa sud gyud si Joel ug Ella. Posible. Dari, subayon ta kanadana. Madam, unsay buhato nato kung kita ang makakita ni Ella? Dakpo na to siya. Aron maangko na siya ni Joel. O kita ang manag-iya ining dapita. Kana, maayo na. Mausad na nga akong gustong mahitabo. Pagdali na. Kinahanglan makita na to sila. Joel! Ella! Kinahanglan makagawas na ko dinis kakawian. Ay, iyang lagi ko. Di takabuhian ha. Kay dugay na kayo kung naglungot-lungot ni... Sababoy iko! Dali, dali! Di, dali! Dali, dali! Di takabuhian. Libaw, naging ko nga ganahan kay kung imo. Sukat pa sa unar itong palagkita. Ha? Dali! Ang pagkangas! Ta! Kuyapan ka lagi, ha? Karon ila. Tanawa ang sinitabo ni mo. Kung misugot pa dayong ka na ako, di unta ka makuyapan, ha? Ila, ako ka na gyud. Ako ka na gyud, ila. Di na nako ni unyaon pa. Kinanglang may usa na tando. Ako ang mamay mong amahan sa imong mga anak, ha? Ila. Ila. Kisay! Asa man isla paingon. Niagi sila sa kakahuyan. Pero nga nung niabot man si Ila dinis kakahuyan. Daan sila sa nagsangang nga daan. O, tuwas lang misubay sa tuong nga daan. Ari ko sa pikas. Agay. Kasakit sa kuo. Gusto. Nainumdum ko. May tao nga kalit nga mibunal sa kuo. Andi bala. Sila. Wala din ni sila. Hain mo ka siya. Madam, asa man kaasangko kining daan nga atong gisubay? Dan kinis o ng panahon paingon sa pikas yuta. Mao pa? Pero, wa na ni paagi ni amahan. Wa na. Tungod kay iyang gipakural ang utlanan siya yuta. Mao pa? Ang pikas nga daan, asa man sad tumusangko? Ambot, wa ko mahibaw. Kay wa na ko makasuod ining maong kakahuyan sukad mahitabo ang kagubot. Kailangan ako ang una makakita ni Ela. Ako! Tabang! Tabangin ko ninyo! Tigog karon ni Joel. Tabang! Nangayog tabang si Joel. Tabang! Ela, ayaw kong pasok ka, ha? Tabangin ko! Tabangin ko ninyo! Tabang! Eric! Eric! Hain si Ela. Eric, may kiniya ka. Salamat. Unsay gibuhat mo kang Ela? Ako'y daot ang gibuhat nila. May tao nga mibunal sa kong og sila. Unsay na tabo kang Ela? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!